Matay, bor. Gani, kay gamotor-motor amang ka. Ano ka punta adto? Mato mong gugugsak mo nang gamotor ko. Mato day ka sa inyoan siya. Oo, kay wala ko ko'y kwarta, ako ko'y kapanigarilyo. Matay ka. Bob, gusto po rin siya magmotor, nga naman siya motor. Kung sa may gamit na yung motor, di po niya gamiton. Ulutan ba na, di ba na? Uy, Bert! Matay. Uy, nakita yung damgo lagi, Bert. Nagdamgo gabi, Bird ba? Matay, naglumba na ng tugbo ko kalyong birds. Di po kumuto, ana, Birds, ay. Tuloy na lang gunagod, kay damgo raman na. Times ako na, be. Kasi mong giingon. Galumba na ko kaliyong ugtugaw. Then, kumusta man? Kasi may nakadaw ka na. Matay na kulbaan kay ko, Bert. Nalunod ang ukal yung Bert. Abi na akong tinuod, kay nabasa ako. Tay kay nakaihi, may noon ko, Bert. Kaihi pa de ka? Matay, boss. Senior citizen na ka. May pamagdayapin na lang ka. Matay, Bert. Sakita po kayo mong istorya ni mo, Bert. Ay! Matay po na yung damgo, Birds. Wala naman na sa yung damgo, Birds. Nakita daw may Superman gabi, Birds. Sumbagay daw may ana. Pati si Wonder Bra. Nakasuko kay Superman, birds nga. Super naman to. Dili, Birds. Megali kay nabot si Gogo, Birds. Yang gi. Kame. Pero, joke lang. Ulang kami. As ilan, busy ka kanyang mga damgo. Wala ra sa damgo gabi eh. Nagpuyog isang uyab gabi eh. Naadto mi Jollibee. Matay noon kina-order mo na siya ginamos. Matay, Bert. Unsa niya ito mo Jollibee? Order mo ginamos? Ano ato nang unta mo manginasal? Kay maka-order pa mo rito 120 ra ang batit sa bulan. Dili, Birds. Lami kay lang ginamos dito, Birds. Kaya akong gibuhat. Nauli na lang ko sa balay. Nakuha ko sa kakaldirong luto. Nadi, lami kaya mo kaon dito. Sus, Ginoo, boss. Tara inyong mga damgo. Wala rin nasa kuha. Nagdamgo ko gabi eh. Nag-i-off na ako ang suga. Isiga. Then pag una ko, napalong na pod. Dayan, Bert. Unsa man itong suga, Bert? Di ba ang suga, boss? Naman ay 20 watts. Napoy 50 watts. Katong nga suga, boss, na siya learn. Ang tawag katong suga, boss, watch and learn. Kuya, ako pa na suga, Birds. Watch and learn. Dahil ka na inyong mga damgo. Nga tinuod ra na. Ako ang damgo kay murakog na halangit. Murakog na ha imperno. Sa kunang dambuhan ni mo, Birds. Nagdamgo ko boards nga. Natupad lagi akong pangarap. Nga mahimo kong fireman. Nami gi-rescue birds. Di pa kay sila kay dali ra kay napalong nako ang kalayo. Tingala ko boards. Di galit ragpite akong nawang. Sus kay nasintakan man day ko sa kong mangon boards. Kaya naihian man day na nako. Oh, awa boards. Oh, Aluya kini mo, Bert. Aluya kini mo, good Bert. Wala ra gyud na sa akong damgo yun, Bert. Ang damgo na ako, Bert. Kaluoy sa Ginoo, Bert. Nakapalit na gyud unta si Papa gyud untag sakyanan nga big bike. Pero Bert, ang ending sa damgo na ako, Bert. Kaluoy sa Ginoo. Buntanan man di ay, Bert. Abi na kong pangarap na gyud unta na ako, Bert. Kana na ko'y big bike. Pagkaway klaro ang inyong damgo. Kani akong damgo kay makalibog kayo. Awa. Maglibog lagi mo. Unsa ba din ang damgo, boss? Makalibog man. Gadamgo ko gabi eh. Nasa akong damgo, gadamgo ko nga. Kalibuga, ginanay mong damgo. Oy! Tara, mamaulit ta. Matay, may klaro na yung damgo. Wala dyan ay klaro yung damgo. ay mo yung biyahe. Pero magunang-unam ko. Ako gisulat yaro di ko malimbot. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Yo! Shout out na ko kay Jewel kay Laluan o kang Jojo na dila. Pati na sayang kuan, asawa nga si May Kirson. Salamat kayo, mapay mo na ako magpalot. Salamat kaninyo. Keep safe you. So shout out day ko ni Nil kayong kong Hendrik Sagario, Roy Ludovisi, og ni Ate Milma, og ni Vince Casinto. God bless. Shout out tayo ko kay Kissy Marie Humuad, Judy Renier Humuad, Marian K Humuad, especially kay RJ Humuad ug kang Marie P Humuad. Stay safe mo diha sa may Miss Ok.
Shoutout ko ni Harvey Dongon, ni Gigi Sinyo, Teres Ripdos, Charmaine Aviso, JJ's Espinas, Princess Sky, Madeline Sapalida, Kevin Avila, Francis, Amy Bayot Magsipok, Juno Goyo, Mark Christian Day Barido, Mark Saril Jaba, Michael Clark Barido, Regine Sherna. Shout out ninyo, God bless. Ayo kay shout out ko sa Ulingan Elementary School, sa Sulangon National High School, Pawix Team. Ato ani og kay John Michael Balanay. Shoutout ko ni Hilbert Caspe og sa akong pamilya nga mas komportable sa kuha. Shoutout ko sa mga kagalingon nga birthday na ko ron. Happy birthday to you. Happy birthday! Og shoutout po dahil ko ni Megs Migoy. Shoutout ko nimo og isa tong gusto magpa-shoutout, comment lang mo para ma-shoutout mo sa next video. Mga feeling on, feeling high class, feeling rich, feeling hit suraan bisag naong murag witch.